Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no, pizza 28 na o 29 di ay sa buwan sa Hunyo. Tuig 2026, pila na lang kaadlaw no, mosulod na ang July. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon nga sino ba ti Genery Kabidal o si Dali pa day no? Kada pasahon na ipipilangan ng comment no, duha ka buwak ng comment. Awam na nag-comment no, si Lane Sibmin. Hello sir, thank you kayo idol. Sorry na busy good ko, maayo mga anak, trabaho ba na? Okay, salamat kayo no, Lane Sibmin, thank you kayo no. Ug kang Hanal Sabana, o Hana Sabanal, part 15 please. Okay, mauna na siya no, ang part 15. Salamat kayo no, Hana Sabanal. Salamat kayo no sa pagpaminaw no ug sa tanan nga nagsunod na no. Salamat kayo sa pagsubaybay no mga followers no mga listeners. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Jenny Kabidad. Part 50 na ta no mga followers no, part 50 na ta. Matagsaw sa adlaw. Mayroong iba na naandyan sa puso. Kuan, ready na siya nga mahimong inahan. Husto ka. Ready na siya nga mamahimong inahan. Nangandam na siya sumaabot nilang anak ni Kent. Ha? Pero, Unsay pero? mabdos na di siya. Kadali sad. Nga itong usang adlaw pa gani sila Dili ka gusto magunahon na nga mamabdo si Claire sa anak ni Kent? Sure no, dili pa na siya mabdos, uy. Ang ano na post-post man siya, ana. Nasuko ka ni Claire? Ha? Nga nung masuko man ko? Wa ko masuko, uy. Wa ko ilabot anak nila. Bahala na kung maunsa na sila din ha. Buti pa sabot nga. Oyon ra ka nga sila si Kent ug Claire magkadayon? Okay na kayo, uy. Wa mo ko'y katungod nga, mubabag kung mahitabo man. Mayo. May lain kang isugo na ko, Sir Hans? Doon na pa. Unsa man na? Best friend man ka nimo si Kent. Mamanay mo gisulti, di ba? Oh, kay best friend bitaw mi, BFF. Tambagi siya nga dili na pasakitan og sulti si Claire. Ha? Sige. Ako na sing sultihan. O nga kung muanay si Claire sa bahay, dili niya insultohon. Babae ka usab, dili ba? Oo. Klaro matingali sa kong dagway nga babahi ko. Kung ba na? Mubati ka yun kung doon ay babae nga pasakitan. Syempre mo bati isa doy. Labi na kung kailasan na ako ang ipasakitan. Pareha sa nami ka, Claire. Mayo. Sige. Makalakaw ka na. Sige. Ano sa mga nakaon ni Mika Claire? Niguro magit siya nga mumabdo siya. Ang uban ra ba? Mipahilipay na nilang duha ni Kent. Tubag ako, Claire. Tubag. Lagi ako, Kent. Ayaw pag-ali di hospitahan eh. Ayos Masa may tuyo ni Kuya Hans mo? Gipakita lang ko niya sa post ni Mika Claire. Sure naman dahil siyang mumabdo siya. Niyabag ni Bayhana. Okay naman sana. Aron, makapangandam ka. Ayos Iyo pagtuo siyang gipost. Sabay labot na ako kung mag-post siya. Nga naman dahil ko matuo ko, Kent. Ayos Nalain na sab ka. O gano'n malain man ko. O ako malain, uy. Huna-huna, ranat ni mo, nalain ko. O mo ko'y labot ko na siya may tabo ninyo. Ayos Excuse, una, kaya doon na pa ko'y buhaton. Nalain na sa si Ayos Claire, tubag ako. Claire. Saba ba na yung cellphone ka, oy? Sa mo na nanawag mo, hindi mo na yung tubagon, ha? Wa lang.
Di pa lang ko ganahan nga mutubag sa tawag ni Ken. Sige na. Hmm? Anong di mo gagigsulti niya, ha? Naibaw man ko, awayon ako niya. Ano na resulta si mo drama? Nga bitaw nagpuspos ka ng fake news. Nya, ganahan man ko magbuot. Ganahan ka nga ikaw rin hapon ang mawawa na. Ha? Hindi pa na tinuod. Matinuod lagi ni. Tuulan lang ko, James. Makasal gyud mi si Kent. Ikaw ba? Ikaw mo ang bida sa una? Ikaw na hinuog kong trabida na inoon, ani? Ikaw sad. Wag gyud kay nahimo sa akong gisugo nimo. Pero man, madlo kong manguyab niya siya. Ano mahadlok man ka, uy? Gimarkahan ng maging daan ni Hans. Matugog sa'yo, ma. Yan ang wa naman sa kuno kamutagad ni Kent. Mahimo na siyang amahan sa umaabot. Dili maayo magpaduol ko niya. Biliba sa nako adtong Ma'am Claire. Oy, anong isog man kaya siyang nagpost nga mabdo siya? Oh, sure nagitingali siya nga mumabdos siya. Sige na, ma, uy, matugog na ako. Kaya mag-decorate pa may ugma sa cottage. Kini, anhinin ako ibuta ang mga buwak na fake. Wa pa ko mamandir, Sir Hans. Nga wa man ka musulti na magtrabaho na rin ka ining cottage. Di ba nagsabot naman ta? Nga kitang duha ang mo trabaho din sa cottage? Ikaw mo gudi na, Kent. Maikog na kung magpatabang ni mo, eh. Naibaw ko. Madistansya na sab ka nako tungod sa gipost ni Claire. Kent, mahimo ba? Dili na ta maghisgot ni Claire. Sige na, matabang makakana ko. Tabang na lang diha. Kay buta ng wallpaper nga kakahuyan. Sige. Hi, Miss Kuya. May gipalit. Og ikaw, ay napaglangay-langay diha. Tabangan na lang nato og tao ng wallpaper. Pakitaon na ko nga mapahiyom ka nako. He. Di man napahiyom eh. Kana ba? Pahiyom good. Para makugi kong tabang nimo. Huwag mo nagsugo ni mo, tabangan ko. Ni asikant. Sa makaigian yan ang tawhanay. Kanang yung tawa, mo rin akong ipakita kung malunli ko, Ayesa. Lagi. Tago sa mga din, Ken. Kining mitabang ni Ayesa, kuya. O kinsa naghatag ni mo pagtugot nga tabangan ni mo sa ahisa sa iyong trabaho. Kung gusto na mo tabang, kuya, dili na kinahanglan nga manangin pa ta. Kung sige magagduldo ni ahisa. Birahanan ko. Kent, sige na, lakaw na lang. Ayaw na lang ko tabangi din eh. Nakawati kas gisulti nga ahisa, Ken. Makalakaw ka na. Unsa man gyud plano nimo ni Ayesa, kuya? Time pa, ginoo ko. Ayaw lagi ang tao mo pag-away, tuhod na ako. Mauwaw lagi ko. Dili, Ayesa, dili. Gusto lang ko mahibaw kung asa kutob ang iyang pag-ulipon nimo. Kung unsa pa'y pangayuon niyang bayad nimo tungod sa kamatayon ni Kara. Agoy, Kent, husto na ba? Kasagdi ko nga musulti, Ayesa. May katungod kang mahibaw kung unsa pa'y iyang ipabuhat nimo. Wa kay labot kung unsa pa akong ipabuhat ni ahisa, Ken. May labot ko tungod kay suod ko siyang higala. In town, ayaw lagi mo paglalis. Sige, kuya. Unsa man, kuya? Nagplano ka nga si Ayesa na yun ang imong ipuli kang Kara? Ha? Kung mao man na ang naa sa imong nahuna, nagpakita ka na yun sa imong kalog. Hoy! Sir Hans! Basta makayo pa nung magoy! Ayaw ko nga nagluog, ha? Kent! Tanawa, nasumbagan hinon kasi mo magkuwang. Imo mo gusto gigan lagluog. Tungod kay mauna siya. Nahimo siyang luog tungod siyang gugma ni Kara. Kent, at sa bangus to nalagi. Tingnan natin ka ngayon na pagsukol ni Hans. Pauli na lang, Bi. Dili. Ba't si Dili?
Kinahanglan mahumandayon ang imong trabaho ining cottage. Busa, tabangan ta ka sa musugot siyang dili. Unsa? Nasumbagan na sab ni Sir Hans si Sir Kent? Ano man? Da. Nasuko sa Sir Hans nga gitabangan ko ni Kent, ma. Ay, pastila na unsa naman taon ng duha, oy. Kahumok ba taon na nila mag-away? Lain ra ba kaayo kay ako gid ilang giawayan? Sus, murgi tugon sa kong kagupaha nga kagumtad og mga gwapo, uy. Agwapa man kaay sa buangon lang ka. Ay, mama sad, uy. Oh, kadili de kaya bago utok. Pero ayaw nag-surrender, ha? Sa unsa man? Sa atong trabaho ko din, Dili mo, uy. Ayaw kalimot nga duha ang atong tumong sa atong pagtrabaho din, ha? Una, makatago kita gikan sa insik. Ikaduha, makakwarta sabta. Nakasabot ko, ma, uy. Maluoy masay ko mubiyas man nagsuon. Pero, unsa gid kaya akong buhaton man, no? Aron, dili na sila mag-away, no? Magpakasal ka sa usa nila. Ma! Maura yun ay sulban ay isa. Magpili ka og usa nila nga maoy imong mabana. Ha? Pero, kinsam sad nila, ma. Kung ako imong papilion, si Sir Kent ang pilia. Ah? Si Kent? Oo, kay klaro makaig mapinanggaon na kay siya nimo. Og ikaw, morasag ka og mayang buta nga nagpabuta-buta sa lihok nga gipakita ni Kent nimo. Aha? Dili na ka makakita og lalaki ay isa nga parehas ni Kent nga mupangga nimo. Unsab na? Glibog ka? Kay ganahan sa kang Hans. Dili ko angay nilang duha, ma. Unsa? Huy, ay isa. Kung usa nila ni Sir Kent o ni Sir Hans ang manguyab nimo, unya mga asawa nimo, ayaw yung balibari, ha? Pag ninyo yun dayon aron dili na makagukod nimo si Mr. Le. Ha? Baminaw, manghantok magay ng ubang mga babay, bisan tiguang basta kay kwartahan lang. Kada pa kang duha ka magsuon nga, dili ka makapili bisan usa anak nila, kay batan-o na, kwartahan pa. Ma, kalain ba ni mo yung pagunahon na, uy? Oy, naamlag kay Quintas. Maprinda na, day. Mama baya. Kang Kent ni ma, uy. Among kinuptanan sa mo pagka-BFF. Wala, no. Nanaday mo'y kinuptanan. Akong mauna, larga na nak, si Sir Kent na lay imo. Ay, luma, uy. Oh. Dili ta magunahon na anak ba? Ay, matuog na lang hinuon tabi. Ay, salamat. Nahuman na kita ko trabaho din sa cottage. Hello? Kumusta man ka diya sa cottage? Wa ka harasa sa kong maguwa nga way kalipay kay way kaligo? Grabe, sad ka, uy. Nahuman na, uy. Ninat na kayo ang kwarto. Mahal nag-abang ha? Ing na ang imong kuya. Amping diya ha? Kay kauban ba nimong monster? Hilom, uy. Ay! Gagang! Unsi kagang? Napakakagang diya? Wa, uy. Kanang, Kent, sige ha. Unya na ta magsulti ha. Sige, bye-bye. Sir Hans. Tanaw ang Garden of Eden nga cottage. Nindot na, no? Kung doon na kayo ipausab, sultihi lang ko kay ako din yung Osbon, ha? Nagtingsi ka lang da. Misunod magugus panul sa ihon, Sir Hans. Kung mupahiyom ka, mupahiyom sa di maong tibok kalibutan. Apan kung mag-uol ka, ikaw rin mag-uol. Maudi ay nga makatawa ka bisan way katawanan. Wa mo ko kumukatawang way katawanan, sir. Si Kent Bangkod. O sa may muna sa kong pag-decorate, sir. Binukid ra kaayo? Ilak ng cottage. May lightan lakaw. Paita, tawahin na.
Di magin makamaong mo dahig sa trabaho sa uban, uy. Di ba tiyan tingali sa kong gipuhat ining cottage ay? Kanindot ini pagkahimo na ako, ah. Mo'y nindot nga Garden of Eden. Oh. Lisod ra ba na imo ipabuhat na ako, ha? Laliman ka, Garden of Eden ang imong ipadesign ining kwarto, ha? Ay, kung na, magbutang sa tag, Adan og Eva din, Ikaw si Eva. Ug ako si Adan. Kana ang ibutang sa mong utok. Ani. Di paragod ako sa mga kisulti, uy, Sir Hans. Ako kuno si Eva, o niya. Siya si Adan. Ayisa! To ano sad? Ay, bato na sad. Pagdali ayasa, ayaw pagya. Sir? Mahimo mo hangyo? Unsa man? Mahimo ba nga kung maglalis ka na imog si Sir Kent ba? Dili lang nimo dapatan si Kent? Ganun man. Sakitan ka? Maluoy magud ko ni Kent nga permi lang maigo sa imong kumo. Na, dili ra bagid siya musukol nimo. Dili ka maluoy sa imong manghod. Ano nga nang dagway mo? Timusutag ka na nan. Nga naman ni Sir Hans, uy. Dili magit kanahan nga hisgutan na ilang relasyon ni Kent. Hello. Ayaw na usbang yung gipusa. Nga naman ka. Wa man ko mag-mention sa imongan. Basta. Ayaw na usba. Nga naman. Ikaawaw na ko nimo. Wa pa ko malimot na proud kay kanako sa una. Kung asa tamang lakaw, imo kong ipaila-ila sa imong mga friends. Gusto ka nga akong ikauban nimo sa tanang party nga imong tambungan, Kent. Dili ka ba yun makasabot, ha? Lahi ang karon sa unang panahon. Pasagdi na lang ko sa akong pagpantasya nga ikaw ang amahan sa akong posibleng anak. Yan na malit magagamit sa bata, ha? Para unsam sa rin trabaho, Claire. Walang. Dautan di ay kung mapapicture ko mga gamit sa bata. Basig nalimot ka nga model ko. Ug bisan unsa nga idea mahimo na akong modelan. Kent, wa ko'y dautang tumong sa akong gipost. Ibutang si mong una-una nga modelo ko. Part ni sa akong trabaho. Ug dili akong sa kung magtuo ang atong mga kailangan mabdus ko. Sorry. Sorry kung nakahasal ko nimo. Dili na mausap. Ay, katog na ako sa nini restaurant na, uy. Tarong ano gunang linig ko mo? Nagbata ko'y buot, anak. Ayaw pagtiko ko, diha. Ay, sorry. Lami nang kaayong itiko ko din eh. Ignorante. Tinood bitaw nga ignorante ko. Wa na lang unta ko nimo dadatin eh. Naanad mo sa kong kaon sa karinderya. Kay pang karinderya ram gining akong dagway, Sir Hans. Ayos pangus mo, Sir Hans, uy. Pahiyom sa kunubisan gamay. Ano sad nga makakita na kung pahiyom ka. Hilom, ha? Wala, uy. Kung pwede sapat yung mga pagkaon din eh. Mo na nga mong paboritong kananan ni Cara. Daan palagi ko. Niya sa tas inyong paborito ni Cara. Mao na, sir, nga dili ka makalimot ni Cara kay magsige mo kagtunob sa mga lugar nga mahinomdom nimo siya. Usa? Gusto ka nga malimtan ako si Cara? Ha? Tubag ako. Gusto ka ba nga malimtan ako si Cara? Dili. Kung mauna, hilom diha. Yes! Yes! Namuwak na ako mga pinalit na buwak! Yes! Ay, kanindot, nindot na tanaon. Kamong duha diha ka lovebirds, ha? Ganahan kayo mas mga rosas nga namuwak na, no?
Saba ba nimo? Sir! Sir, tanawa mga rosas! Namuwak na! Kasi may dili malipay, ana. Nabuhi ang tanan akong gitanom nga mga buwak, sir! Uy, mangos mo lang gihapon ka, Sir Hans? Sa pila ka buwan akong atiman? Tanawa, oh! Namuwak na gitawon sila! Hello, Claire? Hans, mabdus ko! Unsa? Mabdus ka, Claire? Oh. Sigurado ka? Oo, pero kung nagduha-duha ka, mahimo nga magkita ta sa usa ka dapit. Sige, magkita ta. Gusto ko nga dadon nimo si Ayasa. Unsa? Kung anong kinahanglan dadon man siya? Aron likon og saksi sa bagong kalambuan sa kong kinabuhi. Aw, sa among kinabuhi ni Ken. Sige, kinahanglan tuod nga atong sabutan ka ng hitabo nimo. Salamat nga, nagkasabot ka sa akong sitwasyon. Nya asa man ta mag-abot o kanus ah. Karong hapon, akong i-text mo ang dapit nga atong abutan. Okay? Sige, bye! Bye. Hoy, may lakaw ta karong hapon. Humans pa ni Udto, kinahanglan ready ka na. Kuan, si Claire man tong nanawag, no? Dili ba day klaro? Ha? Ingon bitaw ko nga si Claire to. Ayaw ko pa abuta ha. Alauna. Tunakas akong sakinan. Ikaw ang mag-una og sakay dito. Hello. Mayong pagbuminaw sa Ang Lex sama sila ko Pino. nabati. Tinuod ka itong nabati na ako nga. Naghisgot sila. Nga mabdo si Claire. Ayisa, naunsa man ka, oy. Ako nalay manghugas anang atong gikanan, be. Wa man kasi mong kaugalingon. Uy, naunsa ka! Ano ka, oy? Mura man ugto sa Mars, di mong huna-huna. Niaras kalibutan ako na ma. Mbot ni mo. Ako lang una ni labay ning basura kay basin og mabiyaan sa trucks basura, eh. Noon sa man ko. Kalain pa sa kong gibati. O kasabot sa kong gibati, mura ka. Lubad kay kay ko. Ayesa, may mong marayag kape. Ayesa! Kagang! Naunsa man ka, uy. Wa ka kabantay nga miduol ko nimo, ha? Sorry. Sorry kung nakurat ka. Okay ra, Kent. Uy, kuan, busy na ako na una. Unsa may nakabisi sa mong nahuna, ha? Mayon ta kon ako ang nakabisi sa mong nahuna. Ikaw bitaw. Mao ba? Ako? Nagunahuna ka na ako? Unsa may mong ginahuna na ako, ha? Ganahan ka nga magsorry na ako? Dili. Unsa lagi imong ginahuna na ako? Ang imong future. Ha? Mura naman noon kag si mama nang imong sinultihan. Magsige mo ko siya hisgot sa akong future god. Ha? Bisan unsa na lang ang musantop siya ngunahuna. Gusto siya nga mag-engineer ko. Kinahanglan mo gunahuna jud kuno ko sa akong ugma. Ngano ka oy, mura man kag naguol. Na. Mura na jud ka og akong inahan ana. Magsig ka guol nga magunahuna nako. Nga nung mag-uol man siya nga maguna-una ni mo. Ha? Dili na lang ta. Dili na maghisgot ni mama be. Kay mingawon ko niya. Unsa na oras? Alas 12:30 na. Uy, hala, may lakaw man di, Amy. Si mama na lang ko patiwasan ng panghipos din is kusina. May lakaw sa mo ni Kuya Hans. Sige, Kent, ha. Mag-ilis na ako panalakaw. Sige. Naunsa man to si Iyes ay. Mura man og was ko galingon. Asa na sa sila mang lakaw ni Kuya Hans. Okay na matingali ako naong. Ayesa, sinina na sa di kara imong sulob. Dili sina. Dili pwede, uy. Ano mura man kag tisyonada kayo eh. Unsa man yung lakto ni Kuya ha? Okay na ba akong naong? Wani buling? Gwapa ra gyapon ka bisan nakimuta. Pagtarong ba? Limpyo ra lagi imong naong. Uy, hala, huwag mo di ko makakutaw ka pinin mo. Ma! Ma! Saba, oy. Saba ba ni mo, Ayisa? Ma, Oh, palihog lang ko kutaw kape ni Kent, mabi. O saka, kutsara ra nga brown sugar ang ibutang, ha? Maglako pa mi si Sir Hans, good. Ato na ko. Asa man to siya? asa to siya? Ingon siya ng asun, manglakaw sila ni Kuya Hans. Unya, mura malagi to siya upadong sa ospital sa iyang katarantar. Libog bitaw ko. Wa siya kagalingon ng asun. Oh, nakabantay sa day ka, ana, sir? Oh, paglibog bitaw ko kung nganong nataranta siya sa ilang lakaw ni Kuya Hans. Hala, basin og magpakasal na sila dongkin. Unsa? Simbako ka nang oy. Uy, dili yung kada ay musugot dong nga ang imong maguwang ang mga sawa sa akong anak. Dili nang oy. Og nahibaw na ka sa rason. Ha?
Hilumon ba niya akong driver, eh? Ano sa mga kaniyang mong lakaw na? Mahal mo bang dili ka masig-igham diha? Ha? Sorry. Gusto kong kahilom karon. Okay. Kung unsa namang panagsultihan ni Claire, kinahanglan mamati ka og maayo. Ha? Unsa man gid inyong panagsultihan karon, Sir Hans? Si Claire ay mosulti ana karon. O kinahanglan sabto ni nimo og maayo. Binisaya raman ka, ha? Makasabot gid ko, ana. May pagkamaritis, bayasad ko. Ni Ana ta? Oh, kan-anan ang inyong abutan ni Miga Claire? Mga naong na ta. Ingon bitaw ko. Dongken, ano man ka, oy? Kag paso-paso. Sabay nakahasol nimo. Klaro man kay wa ka mahimutang. Ang lakaw nila ni Ayesa Kuya Hans ang nakahasol nako ng ason. Oo, ako sab. Nahasol sab ko gamay. O gusto na dyan kong mahibaw kung asa gyud sila paingon. Ato gid ang mahibaw-an karong adlaw, Dongken. Relax lang gud diha, good. Dili ko makarelax na. Lahi sab ang lihok ni Kuya Hans galang udto. O wa siya tingong sa kananan. Bitaw, mura siyang cellphone nga gi-off. Lahi gyud pamati na ko nang silang lakaw. Lahi gyud. Kita dayon nang miabot. Pero yung masige na mauwahi si Miga Claire. Mauna niya to lamisa, sir? Unsa man sa imong hunahuna? Mauna ni, kay niyam taon no. Unsa gusto nimo? Ang akong gusto, kung hindi nakamangaway na ako. Pagkaon akong gipangutana. Kung siya mo gusto, mausa lang ako, Sir Hans. Hello, guys! Hi! Sorry, na-late ko kamay. Hello, Ayasa! Hello, Miga Claire. Nag-order ko og atong mainom. Tubig lang ako. No! Red wine ang akong gi-order para ninyo. Kay do na tay i-celebrate. Birthday di ay nimo, Miga Claire? Ayasa, mabdus ko. Og may umaabot naming baby si Kent. Ha? Nganong misiga man ang imong mga mata, Ayasa? Nasya ka sa akong good news, no? Tinuod gid nga mabdus ka? Ngano di ay? Nagtuo ka naghimuhimo lang kong istorya? Sa ka? Angay lang nga doon naging kamatuuran nga mabdus ko. Okay? Ni ang kamatuuran nga mabdus ko. Nagpiti ko. Ug mao ni ang resulta. Hans, tanawa o. Congratulations. Yes Di lang ka mo pahalipay na ako. Mabdus ko. Mahimo na kong mami sa anak na mo ni Kent. Hala, uy. Mga pasubo. Ay, kanang congrats di ay. Congrats na unsa man yung bakba na ako, eh. Okay. Naibaw ko nga na siya ka sa akong balita. Pero mauna ni ang time nga mangayo ko o pabor ni mo, Ayasa. Gusto kong tabangan ko ni mo sa pagpasabot ni Kent. Ikaw ang hatagan ako og chance nga musulti ni Kent sa akong sitwasyon. Unsa? Dili lang kumiga, uy. O nganong dili man ka? Kuan man good. Kanang, inyo mo na personal nga. Ikaw ang mosulti ni Kent. Hala, uy. Torture man inyong gibuhat na ako. Sir Hans, wa nilabot sa kong bayranan nimo. Okay, ragid ko nga suguon ko nimo sa pagpasulob og mga sinina ni Kara. Sa pag-uban nimo sa mga lugar nga inyong suruyan kani adto. Sa pagpadayon sa mga plano sa inyong bay. Pero kini, wa na nilabot ang bahin sa problema ni Claire o Kent. May lapot ka. Tuod kinaibaw ko nga suod mong duha. Pero inyo ng issue, ma'am. Dili na ilalang issue, Ayesa. Naibaw ka ba? Kung nganong ikaw ang among gida karon nga witness na mo. Suod mo si Kent. Ug naibaw ka na kung saan mo pag-handle si Kent. Please, Ayasa. Please. Ikaw lang ang akong gusto nga unang musulti sa balita ni Kent. Ako na'y sunod. Kami si Hans. Kung ikaw pa kahaang niya sa kong dapit, mumabdos ko niya, wa mo angkon ang amahan sa kong kisabak. Okay ka, ka? Dili. Please. Please, Ayasa. Ako ning isipon nga dakong putang kabuputon kung makatabang ka na ako. Ikaw ang nakasaksi sa nahitabo na mo ni Kent. Ang buta ko ipasabot nga.
nakakita gid ka na mo ni Kent sa usa ka kwarto. Unya, mao na ni ang resulta. Tanawa ng pregnancy test. Ilhanan ng amabdos ko, Ayasa. Di masab tingali ko buang nga mag-inartista ko nga amabdos ko niya dili tinuod, di ba? Sa mga salida ra gyud na sa sini Ayasa. Karon wala ko may bawo kuno sa akong buhaton. Patyon ko sa akong amahan kung may bawo siya nga amabdos ko niya way mo angkon nga amahan. Miga, mura man uga. Maglisod ko sa pagsulti ni Kent, bahin na ng imong sitwasyon. Simple lang ang isulti mo kang Kent, Ayesa. Igor kang mo paibaw nga mabdos si Claire. Ug siya ang amahan. Kanara. Lisod ba ng buhaton, Ayesa? Pahibaw lang ni mo si Kent nga amahan na siya. Pero, Miga Claire, kung ikaw lang di ang musulti. Dili ko gusto nga masakitan ko, Ayasa. Kaya kung masakitan ang inahan, masakitan sa ang baby sa iyang tiyan. Nganong masakitan man ka? Naibaw man ka nga. Nga dili pa maayo og buot si Kent lang ko karon. Ug ikaw ang nakaingon ini. Ako? Oo. Abot pa ng Kent. Sugad ka lang mo abot sa ilang kinabuhi ni Hans. Nausap na gid na siya nako. Ayaw lang ko basula bahin sa inyong relasyon, Mika. Gusto na, wa kay laing buhaton karon na nagpauli na to, Ayesa. Gawas sa pagsulti ni Kent kang mabdos si Claire. Ug siya ang amahan. Period. Dong Ken. Dong. Oh, ang sawag ka? Nanihapon na ka? Mapagutuman na kason. Oh. Bugnaw man ko din sa rooftop good. Basin gusto ka og kape. Okay ra ko nang. Nagpaabot na ko nga. Muli sila sa kuya haso kay Ayesa. Dong Kent. Love good nimo ang akong anak, no? Unang. Sagdi lang kay akong follow up po ng akong tambag niya. Unsa may imong itambag ni Ayesa na? Nga kung gusto manggana siyang magminyo, ikaw ang iyang minyuan. Unya, unsa may tubag? Kung ako pa'y papilion nimo, si Kent ang pilia. Ha? Si Kent? Oo, karo magkaig mapinanggaon na siya nimo Ayesa. Og ikaw, mura kag mayang buta, nga nagpabuta-buta sa lihok kag ipakita ni Kent nimo. Ha? Dili na ka makakitag lalaki nga parehas ni Kent nga mo pangga nimo, oy. Ikaw magi akong gipili para ni Ayesa dong, Kent. Unya, unsa may tubag lang son? Yabag man nag-utok usahay gud ang akong anak dong, oy. Way klarong tubag. Unsa lagi yang gitubag nimo? Igurang miingon ang kanahan ay nga, dili siya angay ninyong duha ni Hans. Unsa? Oo, na sila si Ayesa o si Sir Hans dong, oh. Ayaw na pagkanaog. Napakalang isugo na ko, Sir Hans. Tagalan ta kakaron og ugma adlaw sa pagsulti ni Kent sa balita bahin sa gisabak ni Claire. Ha? Kung dili ka makasulti kang Kent, ako ang sulti niya. Ako na lang. Ako na lang masulti niya nga amahan siya. Kitigalig maglalis na sabo. Kanya, imo na sa siyang sumbagon. Gaan ra ba kayo kag kamot? Gaan ang akong kamot sa mga gahi ug kasama ni Kent. Maldito gyud ka. Maldito lang ko sa mga badlungon ug sa mga makasasama ni mo, Ayesa. Sige na, unang kanaog. Saan mo ginin ako komisyon, eh? Makalagot ba ini kinabuhi, ah? Ang anong maapil naman yun kus problema ini Claire o Kent? James, gamay na lang yun o kuwang! Murag, kapabor ka rin daya. Klaro kay, sige kag ngisi. Siyempre, kaysa ako nang ingon nimo, ako ang magmadaugon, James. Bantay itong manghagis ka, ha? Dili ko manghagis kay mabdos ko. Tinuod ka na. Namaw ka? Ngano di ay? Mahimo gid di ay nga i-fake ang pagmabdos? Ha? Oh, ako ba? Mabdos ko. Gusto ka makakita sa akong record? Gikan sa akong obi? Oh, natural nga makaproduce giganag. Okay na, kay dagang kailang obsession. Ha? Tinuod nga mabdos ko tonto.
Believe na ko ni Manang kurso ni Magaw. Believe ba na kurso ni May? Grabe yun. Buhat doon ginumutanan. Aron makuha lang ginumuskin. Love man ako si Kent. Siyang akong gustong mahimong bana. Mauna ang iyang papel ining kalibutana. Mahimo nako siyang bana. Ikaw na yun, Claire. Uy, Ayesa. Naunsa man ka? Nagsima kag inom og tubig. Naglain imong lawas? Ha? Klaro kayo gawa ka mahimutang gikan sa inyong lakaw ni Sir Hans. Kuan. Doon ako'y problema. Unsa man ang problema? Kent? Nakabati ko karon nga nag-isgot ka problema. Mahimo ba kung imo konsultihan kung unsa ni? Kent, onya na lang ta magsulti. Magpaabot ko nimo sa rooftop. Ayesa, unsa man gyud imong problema? Saman mabdos ka? Simba ko ka diha maoy. Dili ako ang mabdos. Si Ma'am Claire ang mabdos. Unsa? Bahala na lang ni uy. Unsay bahala? Ma, ako mag-ipasultiho nila kang Kent. Bayan sa pagmapdos ni Claire. Unsa? Uy, anong ikaw man? Da, ambot ani nila uy. Maglibog ba sa akong batikon inilang sugo na ako. Si Hans o Claire gid ang isugo na ako. Aw, apil bang ka si Sir Hans ang misugo nimo aw imo na lang yun ang tumanon? Pero, hindi ko ba kus mahimong resulta, ma? Ay nganong ikaw may maproblema. Nga igor ba ka musultis na hitabo? Kuan mong good, ma. Ayun na naglabda ng imong kuha ng problema ha. Uy, Ayesa. Kung ako pa ikaw no, imo na lang yung sultihan si Sir Kent, ana. Kay, tuam to sa rooftop ay, nagpaabot nimo. Ay, tawi. Ay, kalain pa ya ini, uy. Ano ako magimusulti niya? Anong dili masagkaw kung makahimo? Kuan, amput. Sa, yabag ka? Si ambot ba, uy? Huy, Ayesa, kung di ka kasulti, isuwat na lang na. Nga man itunol ni Kent, aron siya na mo basa. Tuod, no? Naiballpen og papel niya ibabaw sa ref ay. Ang listahan as kumprahonon. Hala, isuwat ng dili ni mo masulti. Katog daw din sa rooftop, Kent, uy. Gitugnaw gyapon ka. Nagda magkupo. Nagkupo lang ko. Unsay mo problema? Dili man ako masulti, uy. Ako na lang gisuwat. Tighana gyud mo kabuang eh. Ipaunsa man na ni mo, dili mo gyud ako masulti, bi. Di ako na lang gisuwat. Niao, basaha. Ikibasa. Ken, sad, uy. Ako ganinang gisuwat, kaya di ko makasulti. Imo na sabihin nung ipabasa na ako. Basa ba? Nya dali kay gikulbaan ako maayo ng imong daggang paskalye. Sige, good. Ako na lang ni basahon. Si Claire Mabdos. Ikaw ang papa. Unsa? Hoy, Isa. Ayaw ko kumidyahey og sama, ana. Dili ko ganahan ang kumidya. Huwag mo kumakumidya. Basaha gani, Binuang eh. Diin makanimrita, ha? Maubito ng among gilakaw ni Sir Hans. Nakikita mi ni Miga Claire. Og maon niyang gisulti. Dili ni tinuod. Tinuod lagi na. Nakakita magani ko spiti niya. Mabdos gid siya. O niya, iya pong gipakita ang resulta sa iyang pagpakonsulta sa doktor. Naganing pirmas doktor. Bakak na. Anong dili magyud ka mo tuo nga nakadungog man gyud ko mismo ni Claire. Pila nakabuwan gikan karon mabdos siya. Ingon ana na lang pag mong mga lalaki? Kung lumabdos ang babae, nga dili na mo ganahan, dili na mo manubag? Pero Isa. Mabdos si Claire. O kinahanglang imo ning tubagon. No. Kent, imo ning gituyuan. Daan ako nagduda nga posibleng mo mabdos gid si Claire sa iyong gibuhat. Pero Isa. Dili ko mahimong magpakasala kang Claire tungod lang kay mi mabdos siya. Nga wag gani ko makinumdum sa tabo na mo. Imo na
kuno saon nga maklaro na nimo basta ako, igor ako misulti nimo. Mabdo si Claire ug ikaw ang amahan. Ikani man kuno na kuno si sulod nimong buhaton. Imo ng anak. Dili na nimo mahimong talikdan. Ayesa, dili gid bahimo. Naana na, Kent. Kinahanglang ato bangon na nimo. Pero, wa ko'y gusto nga si Claire ang mamahimong inahan sa akong anak. Ikaw akong gusto nga mahimong inahan sa akong umaabot ng mga anak, Ayesa. Ikaw! Ikaw! Kent, Ikaw ang gusto kong pakaslan. Ikaw! Nahibaw kung nahibaw ka na. Dili lang usa ka best friend ang akong gibatik nimo. Mahal ta ka, Ayesa. Mahal jud kaayo. Ug dili ko mosugot nga mababagan kini ni Claire. Dili mahimo. Kent! Kent, asa ka? Taan, pagkit ko. Magubot na sa di karon. Nga may mabtos pamagit si Claire. Kent, balik diri! Kent! Akong gusto nga mumabdos kay James, busa wa ko'y angay basulan ini. Oh, yun, pero ang pangutana kung barugan ba ni Ken ka nang naitabo ni mo? Kinala iya barugan. Tabangan ko ni Hans ug aya sa bahin anang butanga. Pero naibaw ng gid ka nga di ganan si Kent ni mo. Mahimo bang muhilom ka, James? Ay, Inaytabangan ko ni mo plano sa sulod akong buhaton, magsige man hinuong kag hisgot anang way laming butang. Palagot ka da. praktikal lang ako, gaw. Lalaki ko, kung makailagi kay kus mga liho ka ng lalaki nga makagusto sa babae, eh. Di na ikaw ang tag-iya sa kasing-kasing ni Kent. Si Ayesa na. Ka na kay da. Saan mo gagawin mo ng palo naman taon ka? Ayaw kong kontraha kung dili ka gustong sa puton ko nimo. Kung wa ka ikatagpong maayo ini akong kahimtang, hilom na lang diha. Kent! Kent, paghinay sa mag-drive! Daoy, kausap ba niya nakapadagan? Nasukog siya sa akong gibalita niya. Anong milakaw si Ken? Ako naman siyang gisultihan sa bad news. Moto na suko. Ano masuko man siya? Ngayon man yung tulubagon. Daan pagit ko nga diligid maayo nga ako ang musultinis pagbabdos ni Claire. Dabuhat na nimo ang imong tahas, Ayesa. Ayaw nagkabala ka diha. Ato na dito. Makatog ka ko ini sitwasyon na. O gano'n di magka makatog? Hangang! Milakaw si Kent kanaas ka suko. Basin siya na sa dansunod nga madisgrasya. Duha na mo nga magtakiangkon maglakaw. Oh. Ikaw sad, sir. Maguwang man unta ka. Ikaw ang misulti kang Kent sa maong balita. Pero wa ka mo sulti kay nga naman. Gusto ka nga akong mahasol. Imo gyud kong torturon. Ganahan gyud ka nga magkabangi mi ni Kent. Nangasaba ka? Wa ko mga saba. Ako lagi pa ko nga niya sa kong kasing-kasing kay hot kaya akong dugan. Hindi lang ko gusto ko doon na pa yung hospital ninyo managsuon. Bihila ka. Wa! Nagkatawa ko! Hi, si Claire. Uy, Kent, uy. Isugunin mo nga. Claire! Uy. Claire! Wow! Ken! Kalma lang! Bakwi ang imong gipatuon ni Ayesa, Kuya Hans. Bakwi Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Ulihog ko no og subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.